Be a wise shepherd to feed the flock of God and being examples of the flock. Ang kaumhan sa Southern Mindanao Mission ng Malipayon nga nagpartisipar sa union-wide program nga mao ang Elder Simultaneous Evangelistic Campaign sugod Mayo 26 hangtod Hunyo 1, 2024. Kiyusaan kini sa pagsuporta sa pipila ka mga distrito sulod sa atong kaumhan sa Southern Mindanao Mission. Kauban sa presensya ug puwersa sa atong Southeastern Philippine Union Mission Ministerial Secretary nga mao si Pastor Ray de la Cruz ug sa atong Southern Mindanao Mission Ministerial Secretary nga mao si Pastor Noer Gomez. Kami mapasalamaton sa pagpaminaw dinhi sa gym sa mensahe sa among amahan sa division sa Elder Roger Omaliao Kadirma. Magpaabot sa iyahang pagpasalamat, pagbiabi sa tanan nga mga sites karon nga Sabado mao ni ang simultaneous baptism. Pinaagi ining Elders Crusade adunay daghan nga mga higala namo, mga kahigsuonan nga nakauban namo nga nagapartisipar nga Malipayon ni ini nga programa. Mga kaila nga non-SDA nalipay pud sila nga nagaparticipate ni ini nga programa. Nagpasalamat ko sa atong Ginoong Jesucristo nga o magdahom nga makaabot ko diri sa SDA Church sa Millionaire. Sa naapak ko sa kuang simbahan nga ginasudlan, lahi manggud dito kay gakaon og baboy. Sunod wala nila gina explain sa mo nga bawal di ay karon diri nako nasabtan og nabasa nga gipabasa sa kuha nga bawal di kauno ng baboy. Dili ko gusto nga makasala, dili magin malikayan nga makasala, pero nakoy kahadlok saya nga gusto nako nga makaadto kog langit. Gusto nga maimpyerno. Gusto ko nga malangit. Ang dakong katuyuan niini mga kaigsuonan way lain kundili ang tanang miyembro makalambigit niini nga kasinatian. Diin ang atong mga miyembro sa iglesia. Sila maoy nagapangagda sa mga katawhan nga maminaw sa mga wali, sa mga tigulang, diakon o diakonesa sa matag gabi. Usa ka pagparasig alang sa ato nga makaisunan nga kini buluhaton usa ka sugo nga gikan gyud sa Ginoo nga walay usa nga makahimo sa pagbalibad niini. Kaya ang atong Ginoo mismo maoy nagsugo nga igawali ang mga balita sa tibuok kalibutan sa diha nga malukop na ang pagwali sa tibuok kalibutan, ang atong Ginoo magabalik na. We should humbly and earnestly seek wisdom as we lead the church, taking responsibility in a modest way and care for the prosperity of the church. Kini si Kapaglaom Hanlin Asoy, reporting alang sa Hope Channel, Southern Mindanao.